full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, sinners, and flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. We beseech you, O Lord, our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection through the same Christ. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMM. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Diyos, pag-amahan sa tanan. Iya ni Kristo, imong anak og among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Og hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa Santos nga Eukaristiya og pagdawat sa imong lawas og dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-awhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo, mag-giya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay nga mamahimong balay sa panagdait o pag-ampo o sa kanunay, mangita sa imong kamatuuran o magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, kaluyi kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lain usab nga adlaw sa Ginoo. Mao nga mag-greet kita, no? Mutimbaya kita pag-una o maayong adlaw sa Ginoo. Kung Happy Lord's Day. Painumdum lang. No? Nga nung Lord's Day ang atong pagtimbaya. Okay. Sa ato kong pagbasa-basa sa mga early fathers, sa ilang mga writings, bisan sa Didache, sulat sa mga katugyong mga Kristuhanon ba nga kontemporaryo yun sa mga apostol? Sa Manila ni Obispo Ignacio, Obispo Policarpo, Ireneo, although si Ireneo, disipulo ni Policarpo, pero kasaligan niya po. Kay ang iyang teacher, si Policarpo, niya ang iyang teacher, si San Juan, ang kasaligan ni mga tawhana, no? Mga santusa no, sa atong kasaysayan. Unya, unanimous yun na sila. Nga ang ilang tawag ni ining Domingo, adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, adlaw sa Ginoo. Di ba? Nahinomdo mo atong debate na mo sa akong higalang Adventist. Nga gikutlo na to ang pinadayag uno, Jess. Usa sa gihimo na tong argumento nga dili na lagi sa bado. Ang halandumang adlaw sa mga Kristuhanon, usa giingon ni San Juan diya sa pinadayag uno, Jess. Nadiha ako sa Espiritu, sa adlaw sa Ginoo. Nadiha ako sa Espiritu, sa adlaw sa Ginoo.
kun Lord's Day. Kapantay mo diya sa atong inigawas na to's Cathedral, no? Inigawas na to's Cathedral, itong dakong simbahan ba? Di ba na ay murag form of tablet? Nga siminto. Dayon napatig ang napulo kasugo, although dili siya biblical presentation but catechetical sa ito pang-abbreviate. Pero maorag hapon ng sugo, no? Kung atong sabton. Dayon ka ng pag-ingon nga remember the Sabbath day, di ba itong ilisdan o remember the Lord's day? Nga sa wayon manggalitas ato mga iksuong Adventist ana nganong giilisan kuno ng Sabbath o Lord's Day. Pero technically, spiritually speaking, kaya ng Sabbath sa New Covenant, ang mga Kristuhanon ang ilang tawag na kung mo research tag history Lord's Day. Eh may yung ika Grace Day pahulay, simba lang si Ginoo, mo man adlaw mo na si Ginoo. Maura man akong sabton. Eh, ikaduhang reason po ana tungod kay giusab na nato ang adlaw. Mag-iusap na itong adlaw kay kanang pagpatunungod, ceremonial man na. So, apil na atong gitapos sa krus ni Kristo, kanang gisugutan ba ni Apostol Pablo? O, diya sa Kulusas 2:14 at 2:17. Mauna, ang pagpatunong sa unang adlaw sa trabaho o ang pagpatunong sa ikapito, ceremonial na ang iyang divine essence nga dili na ito pwede mawala o mausab, ang iyang moral essence o moral law o natural law sa napulo kisugo unsa man natural law nga sa usa ka semana mugahin yuta og adlaw sa pahulay alang si Ginoo mo na iyang divine essence nya gitawag nag ikapito nga naman kay bisang unsang adlaw gud ikapito man na ang usa ka adlaw ana no ano man kay mo pahulay ka ang usa ka adlaw ikapito na kay musugod man dag ihap og kanus ata musugod og trabaho pananglit. Ang mga Hudeo sa una, sugod og Domingo mo nang ilang ikapito Sabado. Di ba? Ang niya karun kay, ang gibalaod na doon na first day of work, Lunes naman. Lunes naman. O, bisan pa ang gobyerno, Lunes mo na ikapito gyan, Domingo. So, mabitaw sa katikisim, kung magbasa mong katikismo ang Domingo, gitawag na siya og fulfillment. O kanang Lord's Day ba? Fulfillment of the Sabbath. Doon na siya ay katumanan. Ang example, anak, kanang maingundag, doon ay katumanan nga lahi, ikumpara sa daan, pras ko daan ng katong bitin nga tumbaga nga gibuhat ni Moises. So kamingawan, oh, larawan sa bitin nga tumbaga, ito ang Diyos mo'y gapahimo. Ito, o niya, ang katumanan, anak, sa bagong kasabutan, kadtong pag-isa, kamatayon ni Kristo sa cross, gikutlo, gisugutan mo na sa Ginoo na sa Juan 3:14, giingon diha, maingon nga giisa ni Moses ang ribulto o larawan sa bitin na tumbaga sa kamingawan, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. No? Mauna nga, ang fulfillment atong larawan sa bitin nga gihimo ni Moses diri sa bagong kasabutan, ang fulfillment ana kamatayon ni Kristo sa cross niya gihimo ana to naghandumanan mo na ato mga krusipiho. Di ba? Di man daotan ang handumanan. Basta dili lang himuon na tong Dios Dios, di ba? O dili daotan ang handumanan. So o mao na then press put anang sa una ang ilang pagbayad-bayad kunuhay sa ilang mga kasalanan, ang ilang himuon mo, ihaw sila og mga hayop, isip kabayranan kuno sa ilang sala. Pero, niyanto na, pero ang katumanan ana gipaabot, mao ang kamatayon ni Kristo sa krus. Sudo na yun sa fulfillment. Then, lain pa, kanang circumcision o tuli. Ang katumanan ana sa New Covenant o bagong kasabutan, bunyag na. So, na siya kausapan, di ba? E kanang mga law, juridical law, nga mahulog na ceremonial, pwede na uwag tangon, pwede po na pulihan. Plus, gula ng pista. Itong pista sa daang kasabutan, matawag, part ragi hapon to siya, mag-consider ragi hapon tong ceremonial kay outside of the Decalogue man, outside of the Ten Commandments. So, mga bitaw nga naitag na diha nga pahunungon ang ilang mga piyesta, mga adlaw ang ipapahulay, katong mahulog gali nga ceremonial, gitapos na ni Kristo sa krus, nas kulusas. Di ba?
Oh. Mao na nga wala na tayong mga pista katong pistas karaan. Kini ato mga pista ron bag-o ni. Bag-o ning imbento. Bag-o ning imbento. Kaya nga no, sa New Covenant na man puy gahum ang simbahan sa paghimuan na, no? Mateo 18:18. So ang inyong idili dirisuta, idili nako sa langit ang inyong itugot, itugot mao nang gahum sa simbahan. Mao na nga ang simbahan pwede mahimog balaod, pwede mahimog canon law, ecclesiastical law, makahimo mong galing balaod ng atong mga namunuan sa lungsod o namunuan sa nasod sa mga panangilis mga senador, congressman, makahimo mga ganyan sila glagda balaod ang mga opisyalis pa diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo, no? Mamalandong tana. So, nahinomdom, no? Ako rin po nang i-appeal kay namagunto'y debate nga akong na himamat ni Anto na hinumdum mo. Kung ako malimot ang akong kaatbang ni Anto, akong hinigugmang higala sa Adventist. Nga iyang gikutlo tong Usiyas 2:11 nga. Nga nung naapakuno tayo pista nga ipanghunong naman na. O agantong tubag. No, kung murag wala na ko ito matubag atong higayon na kay time pressure man, then wak na tayo panahon. So muna nga ako mampunong gitubag sa akong programa, then ako pong usbon gamay. Nga ang gipahunong katong mga pista sa daan. Okay, anything practices, anything worships, o anything panagsimba o mga balaang adlaw, nga mahulog na ceremonials daang tugon, taman na yun na sa krus ni Kristo. So, gatong mga daan, mga pista, kinanglan pa hunungon to. Ilis da na itong bago. O, presgodaan ng tuli, ilis da naman na o bunyag. O, di ba? O, yung nana, rano, daghan, kuan. Itong ilang mga halad-halad sa una, ilisan o kasarang halad ni Kristo katong iyang kamatayon sa krus. O, niya, ang handumanan mo na itong gihandum kanunay sumatagmisa. O, ang epekto ni ato. Kay sugo man po na ni Kristo, buhatan ninyo ni alang sa akong handumanan. So, tingon na, kini nga itong mga pista ron bago. Pero, kuan, atangin ninyo o murag ako na po ning naisgutan, pero atangin ninyo kung atong maisgutan o balik ng piyesta, no? Kaya na itong mga New Covenant piyest. Di man daw tanong magsaulog. Labi na kay atong, ang ato kong gibasihan, ana, usas gibasihan na ito, anang New Covenant feast na ito nga. Aprobado na sa langit kay tungod si gahom sa simbahan. Kana bang gipamulong ni Pablo sa unang Korinto 5:8 pananglit nga o kung wa ko malimot sa teksto nga. Nagisgot gihapon si San Pablo og pagsaulog. Sa ulog unta ang bag-ong gani pwede na tong hubarog pista. Gani ang gitumbok gyud literally nga gi-example ni Pablo katong pista og pista nga unleavened bread, feast of the unleavened bread. Pero sa mga exegetes sa atong tinuhoang Katoliko, kaning mga tig-interprets Biblia, gisabot ta nga motoy gihimong example ni Pablo. Pero dili to sabton nga ipadayon na to kinato siya fulfillment. Kay daan mangutong nga pista nga kanang pista nila mga sa ulogo ng usa ka kasaulogan nga dili mo gamit og igpapatubo o yeast. Oh. Yan ang mga pan, for example, dili butang nga yeast o igpapatubo. Kaya nga naman, kana agong igpapatubo, nagsimbolo man na siya og sala, sin. O muna nga, niya ito na sila ikaw sa ulogan nga feast of the unleavened bread. Pagpahimugat na siya nga, maglikay yung taong sala. O, mo to. Ngayon si Kristo rin pa sa ulogon ta, no? Ang kuan, fiesta ko no, o katong feast of the unleavened bread, pero ang theological New Testament interpretation ana, dili gyud necessarily nga awaton na to kay ceremonial man to, kung at kung atong sabton. Ilisa na to og New Covenant understanding presentation, nga i-emphasize na to ang kaputli. Kay ang katugong pista nila sa daan, nga feast of the unleavened bread, ang gitumbok atong message, kana mang muli kahit sa sala. Mga bitaw to nga, gisimbolohan og igpapatubo but pusabot nga dili sa ta mo gamit ana kay ato nang gisimbolo sa sala sa pista na to sa
sa Feast of the Unleavened Bread at itong ipakita nga di tamo gamit o ipapatubo. Kaya nagsimbolo mo na siya sa sala mo ng niining pistaha, di siya tamo gamit o ipapatubo. Kana nagpamatuod nga kita o sila ni Adto, ang ilag yung dapat hunahunaon nga muli kay Gud sila og sala. Pero ang New Covenant Interpretation Essence, ana, kay undangan naman itong daang mga seremonyal, muna ang ilisan na itong bago. Muna ang atong simbahan po, ang atong pista po doon, pista gihapon, pero dili na itong seremonyal nga dagway sa daan. Katog yung literal yun nga, dili mo gamit itong ipapatubo. Anyway, seremonyal roman na. No? Ang gi-emphasize pag-ayo sa New Covenant, ana, kanang kinabuhi sa mga santos. No, kaputli ba? Mauna, okay, kanang atong pista sa mga santos, pinahinungod na to na sa ilang kasagaran, anak, kanang ilang adlaw sa kamatayon. Adlaw sa kamatayon, nalimod ko na, murag na anay textus Biblia, ako sang, kung anon, ato sang tanaw ni atong kudigo, no? Nga, diha na gibase po, nga ang essence atong Feast of the Unleavened Bread nga muli kay taog sala kay gisimbolohan man to, no, nila sa una og igpapatubo. Ang essence ana sa New Covenant ang nakapokus ta sa kinabuhi sa mga santos, kay ang kinabuhi gud sa mga santos kaputli man. So takdo kaayo ang message anang feast, pista sa pag sana dili mo gamit og igpapatubo. Ang takdo kaayo ana nga New Covenant, New Testament message o mensahe nga diri sa bagong kasabutan mo focus gyud ta pag-ayo sa pangabuhat nga maayo. Nga muli kay bagyo ta og sala. Mo na, no, kanang kinabuhi sa mga santos, mo na nga ato mga pista nagpunting sa maayong panag-ingnan nga gibuhat sa mga santos. Okay, ato sa basahon ng Textus Biblia, no? Usang tanaw diri. Gipadayag kapitulo 11 bersikulo 10. Giingon diri. Gipadayag kapitulo 11 bersikulo 10. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugo nila kini pinaagi sa paghinatagay og mga gasa. Kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan ni antong duha ka propeta. Nagisgod diri og pagsaulog gihapon, no? Sa ulugo nila kini pinaagi sa paghinatagay og gasa. Unya unsay unsang kasaulugan ni nga paghandom, giingon diri, malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. No? Another kuan ni siya ang laing emphasis pod ani, nagpahimugat ba ni siya ba sa kamatayon sa mga taong tarong nga dili ba usik, no? Dili usik ng kamatayon sa mga taong nga tarong, mga buutan ba? Kana bang namatay ka nga kana bang agi sa imong pagtuman sa mga sugo sa Dios? Kana bang mga bayanihong buhat bas pagtuo ba? Nga bahala nag kuan ka, pobre ka, basta imo lang yung tumano ng mga buhat sa katarong. Di ba? Kaysa na ay mga oportunidad nga makakwarta ka, madato ka, pero di po maayo. Di ba? Di ba? No? Neoban, na ay mga talent nga nindot kayo din, na ay mga politiko nga dili maayo, gamito na imong talent. Gamito na imong talent. Murag usas maigo ani kining, di lang kung maghisgot og ngalan, kaya di po maayo, mapersonal. Okay. Na ay ubang politiko nga naghagkwarta, dayon, na sila yung mga kontras politika, then mangita sila ka ng mga maayo dias media, no, komentarista. Dayon, mo na ilang gamiton, mga ilang tig-aw-aw nila ba, no? Tig-dipinsa nila. O, yun na na. O, murag yun na ba? Atong talent, gamiton ba sa murag ili maayo? So, inon, napo na sila yung mga kanang rason, ila po na. Pero, kung naa mangali maayo po, di mo po dautan magdepensa. O, pero siguraduho na to nga, nagdepensa tas kamatuoran. O, dili na to, tapigan ng unsay mga maot na to. Okay. Mauna,
Oh, so kining gi-emphasize diri ba nga malipay ta sa mga taong tarong. Muna nga kanagong finishing line gud sa mga kamatayong tarong o mga santos kanang ilang death. Diba, nahinumdum ko, nalimot lang ko sa teksto nga, ningon si San Pablo, kana ko nung atong kamatayon diri sa kalibutan. Kitang natong mga santos, kita mga Kristiyanos, dili na kahadlokan, kay mo na atong finishing line. Finishing line, kay nga naman, magkapahulay man ta. Kapoy, awli, lisod biya kayo. Ang kinabuhing Kristiyanos, God, wala tagapad, pas agkrusa na. Kung sa may gingon sa Ginoo nga, kinsa tong buhat mo sunod na ako, kinahanglan mo pasaan sa akong krus. Dili na siya, literalo na to. Nga, pero saan ang mga katuliko uban diha nga, masimanasan tagali nga, magpasaan-pasaan yung krus, di magpabunal yun. Although, sa simbolo, di po nadautan, no? No? Sa atong pagtuo. Pero kung mupukus ka, anak, nga dili man ang mensahe, anak, kanang iyang simbolo. Simbolo nimo. Ang mensahe ay nang imong simbolo pananglit magpasakit ka ng Simana Santa nga but posabot nga muhikling yung gagsala. But posabot nga kung nagbuhat ka na unta pod nga inig human sa Simana Santa kanang kinabuhi nimo tarong na di naga magbuhat og sala. Di kay focus lang kag bunal-bunal si imong lawas nga naghinulsol kunuhay ka basol ka si imong sala nya taman ra pod diha din human di ra pod ka magpakasala na pod ka insulto man sa Ginoo. Dili mas may pwede na lang ka mahimo ana imo na lang ipakita sa buhat para sa nang ubang mga katoliko ba nga wala man nagbunal-bunal nagdagma silang lawas sa Simana Santa mo pero ang ilang buhat maayo. Imo na yung essence diya. Sa umo nang simbolo nga pa latos-latos kasi imong lawas niya pagkasunod adlaw pagkaugma dili na si Simana Santa na magbuhat na pug kagsala ay useless nang imong pabunal-bunal. Okay. Mao na oi pwede lang ka maghimo ana kung magsige ra magay kagsala sala diha. Oh, mao na diri sa kining sa gipadayag 11 nga adunay kalipay nga gihimo sa katawhan tungod sa kamatayon sa usa ka santos, for example, kana bang saksing tinuod ba? Okay, kana mga santos, saksing tinuod man na. Kining pagsaksi, God, sa pulong sa Ginoo, mahimong musaksi ka sa pulong, mahimong musaksi po ka nga, saksi ka nga nakakita, God, para sa mga apostol nga nakakita, God, sila ni Kristo. Oh, saksing nakakita, God. Pero, og bisagwa kakakita ni Kristo, kana mga buhat Kristuhanon, imo nang buhaton, nagsaksi ka sa pulong. O mao ni mga santos, gasaksi sa pulong ni Kristo, gasaksi sa pulong sa Diyos. O, unya, kana kunong kamatayon sa mga santos, gipasabot na rin, no? Implied, no? Nga sa ulugon kuno na, pinaagi sa paghinatagay mga gasa. Mao na gibuhat na to, atong, sa atong New Covenant Feast. And ang kamatayon ba sa mga santos, for example, kamatayon ni San Vicente, kamatayon ni San Antonio, mga tarong mo na, mga buutan mo na, munang atong gisaulog ang ilang kamatayon. Ano man, kay ang kanagong kamatayon sa usa ka santos, finishing line na, di ba kita, kung muapil tag guko diha, dagan diha sa kuan, di ba, malipay man tag muabot na ta sa finishing line, kay pag abot sa finishing line, kapahulay naman ta. Di ba, munang kanang kamatayon sa mga santos, finishing line na, and ang adlaw sa kamatayon, man di na ito kahadlokan, mahadlok lang ta kung watay gihimong mayo. Madlok kita mamatay. No? Kung mga dautang tao ta. Ano man, di man ta andam. Pero kung mga santos ta, o kanabang mga buutang tao ta, ano madlok mo ta matay nga? Kanang atong kamatayon, finishing line mo na. Daganan mo na, matod pa ni Pablo. Muna nga, kanang adlaw na to sa, kung atong sa ulugon ng atong birthday, nalipay ta, kanang adlaw na tauhan. Sa ulugon po nato ng adlaw diin na himutang Kristiyano, kana bang adlaw diin gibunyagan ta? Hmm? Sa ulugon po nato ng diin na namatay ta. Pero ang atong i-emphasize, kanang kamatayon sa mga santos, kay guwapo man na. Kay kanang kamatayon sa mga badlungong tao, agoy, distruso na. Okay. Wow. Mamatay ka nga, nagbuhat kag dili maayo, agoy, distruso na. Distruso yun. Ano man? Agoy, asa mong kapaingon? Kung matay ka nga, wak ka nagbuhat sa imong assignment dito sa kalibutan. Wala mo sa klase ba nga, maingon ang teacher nga, oh, mao ni assignment niya, wak ka nagbuhat o assignment. Di ka ganahan mga ito eskwilahan. Manang miskapo na lang ka, escape dito ka, dula-dula, kag-computer. Mao na. O ang assignment sa Ginoo na itong mga Kristiyano, Drisuta, pang-trabaho na ito na itong mga kuan, proyekto. Mga project na to mao nang pagtabang sa atong simbahan.
na mga buhat Kristohanon. Trabaho na to na parang andam ta. Na mao ni isa ulugo na to. Kay mao man ang essence God anang giingon ni Pablo diha sa unang Corinthians 5:8 nga okay, sa ulugon ta ang kumbira, kini ang ilang yung ang ilang pista ni sa daan, yung gihulagway diri sa walay paggamit og sinambugan o ipapatubo katong Feast of the Unleavened Bread. Pero ang gi-emphasize sa inyong covenant, kining essence ani, kining giingon no, nga sa ulugon ta ang kumbira kon piyesta sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala og kalawayan. Kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli. O ha? Timani ha? Ang pan sa kaputli og sa kamatuuran. Hinumduman na ito na. So, gi-emphasize ni Pablo diri ka ng kaputli, ka ng cleanliness. Dili lang cleanliness sa lawas, dili lang cleanliness sa inang eskwilahan na ito kung maestra ta. Okay. Nga, limpyo kayo, gwapo kayo itong mga rooms. Ka ng cleanliness, kids, kinabuhi ba? Nga muli kayo tag mga binuang, for example, maestra, maestro diha, di malate, no? Dili magbadlungon. Example, gusto mga bata, yun na ba? Cleanliness. Both in kanang physical o kanang spiritual ng mga kinaiya nga maayo. Sige, mauna. So kanang kaputli o kanang ato mga pista ron, diha gyud nakasentro kay kanang kamatayon gud sa mga santos, dag-ana na mo nang gisaulog nato nang ilang kamatayon kanang adlaw, mo nang tuig-tuig magpista tag San Antonio, San Vicente, pagkadaghan nato mga pista na pagali bag-o niya sa wayon kay tasubang mga relihiyon ana kay ga-invento kuno ta tinuod, ga-invento ta pero dili ta nang invento dautan. Walo mo na. Ang uban basta may ingilig inventus tao, bawal na dili oy, pataka lang dana. Unsay tanang inventus tao daw tan, unsa man dai nang gahom diha nga gihatag sa simbahan. Mateo 18:18, ang inyong idili drisyuta idili na ko sa langit ang inyong itugot katong word anas karaan bind and loose whatever you bind and loose here on earth shall be bind bound kuno and loose in heaven. Kung mo research ka anang meaning anang bind and loosing, mo na permit and prohibit. Tapi na sa Good News Translation, klaro na. Nga ang simbahan, pwede makahimo na. pwede, dili, tanan po. Napo inbintong makadaot. Plus good aning mga atong technology, wa may mabasa sa Biblia nga kinahanglan mag-technology ta og bag-o. Wa may mabasa sa Biblia litra po litra. Na karon kay nag-invento man tag radio, nag-invento man tag TV, dautan na dayon ni atong gihimo kay wa man is Biblia, invento naman ni nato. Tanawa lagi. Dili tanang inventos tao dautan. Oh, dili. Prasa na agong invento na to nga termino nga Trinity. Kanang pulong Trinity, wa man asulod sa Biblia. Pero mahimong gamito na to ng termino ha sa paghingalan sa usa ka pagtulunan nga nas Biblia nga kanang kahiusahan sa tulo ka persona diha sa usa ka kinaiya sa pagka-Dios. Muna gitawag na tog Trinity. Santissima Trinidad. Buta na tog Santissima kay misteryo man ang Diyos. Misteryo. Sa mga misteryo, di itakatugkad sa Diyos. Ito katugkad. Kay ang filosofiya ana, kung matugkad na to ang Diyos, nilabaw na ta sa Diyos. Nilabaw na. Sayo nang ka. Ay nani, huna-huna aragod, maingon ka, natugkad ni mo ng Diyos. Ano matugkad man ng Diyos nga? Inani, ang Diyos, infinite. Wa man na siya sinugdanan ni katapusan, di na to na masukod. Unya kita, limitado tang tao. Doon na tayo limit. Imagino ni mo na sa logic, sa reasoning. Ikaw nga dunay limit eh, matugkad mo ng well limit eh, pagkabinuangan. Di mang kita katugkad ang makalangoy o tugkad ang kinalaumang dagat ris kalibutan. Di ba? Kaya kung pwede pa na, adaghan ng tulay siguro. Kung pwede pa na, adaghan ng tulay o masaawang pa na ito ng mga laglom kayong dagat. Kaya naman, kaya namay tigsala man ang maghimo galik puste. O kanang bang tukon ba kanang maghimog tulay na may tigsalom na abot og karon tigsalom pa ba gamito ra na high tech naman puta kayo ron sa una mugamit na sila mga manalumay kanang maghimog kanang mga tulay di ba di maglisod mga itag isa pag na maing laki mo langoy maglisod mga itugkad kanang kinalaw mang dagat tris kalibutan
niya ang Diyos pa, tugkaro na to. Ninumdum lang ko ni San Agustin ba? Kaya mo sa istorya ni San Agustin? Si San Agustin, usan na siya kapagano? Kung ako malimot, yung inahan si Monica, Kristiyano na. Dayon, guul kaayo si Monica. Kung ako malimot, correct me if I'm wrong ha, kung nalimot ko sa ngalan sa inahan ni San Agustin. Si San Agustin, dili na siya Kristiyano dayon. Pagano na si San Agustin, no? Pagano din yung inahan maoy buutang Kristiyanos. Then sige lang ampo niyang inahan nga makonvert unta ang iyang anak nga si San Agustin, no? Kay pagano man, ayun grabe kayo, tanang buhat nga kalawayan nahimo na niya ni San Agustin, so pa sa nahimong San Agustin, nahimong Santos. Mao na pagano na si San Agustin kani iyang mama wa giundang sige lang ampo nga mabuutan mahimong Kristohanon niyang anak. To cut the story short, no, mga igsuot, nagbunga gyud ang pag-ampo gyud sa inahan na konverter si San Agustin tungod pud atong usa sa nakadungog siya gwali sa usa ka obispo. Natandog siya na himo siyang Kristohanon. Dayon, ilang kay ordinaryong Kristohanon na himong pare. Dayon, himo pag yung obispo. Himo pag di pag yung alang-alang pag-obispo, teologo pag yung banggiitan, apologist pag yun. Unya, katong sa dihang kuan na siya, kanang pare na siya, ya, tigtudlo na siya, unya, agila, kini mo man ni dangerous ato mga theologian pod. Kini bang agis kabright na usahay, kanang naay mga question nga, tugaron yun, tubagon yun. O na nga, kanang Diyos, kanang Trinity, gisulayan nagtugkad ni San Agustin. Ah, dito siya, bahas-bahas, dito sa baybayon. Ah, sige, sa gunahon, naon sa yugha ning Diyos, be. Usa ko no niya, tuluman. Okay. Amahan, Anak, Espiritu Santo, tulo na, di na usa. Wala ka na mga iglesia ni Kristo, libog mo na na. Kaya tulo mong yung kuno na, di na usa. Niya, kaya usa rin mga tudlo sa Biblia. O na, yun na huna, nag-ayong San Agustin, paling lisura na yun. Ah, Diyos, usa. Dayon, pero amahan, Diyos niya, lahi pong anak, eh, anak ko, lahi pong espiritu niya, Diyos, di, tulo na gerunta na. Pero dili lagi, usara. Lisod kayo ni muna matugkan. Muna mga iglesia ni Kristo, ni bulag na lang katulikuhi mo na sila agis kalisod, anak. Kaya may sila nga, dili lagi na, matulo na kung ma-Diyos ng anak kong espiritu. Oh. Una, bahas-bahas, good si, bahas-bahas gyud si Kuan San Agustin atong baybayon. Kita bito siyag bata. Sige, sa gunahon na matay, lisuray yung kain eh. Nga, kita siyag bata dito nga, gaduwa-duwa, bahas-bahas ba. Nga, ang bata, nagpurma o kanang murag castle ba, kanang murag palasyo ba, iyang gi, kanang balas out of sun o kanang balas, nagmurag siyag gabuhos-buhos o balas, iyang gi purma, murag kanang castle ba to? O mo ba ng istorya ha? Correct me if I'm wrong. Ah, nahinomdom na ko. Gadula-dula ang bata dito, gakalot gayto siyag buho. Mura ba gihimo niyang buho ba? O naghimo siyag murag buho o kanang murag gamayng atabay ba? O gamay to, di gito atabay gani. Gamayng buho. Nagbuho siya dito ang bata. Hapit na ko nalimot sa istorya. Okay. Nagbuho di ang bata. Niya, gamay di yun. Naabta ni San Agustin, gingnan yung bata. O saan na ni mo, dudong? Ningon ng bata nga. Kanang lawod. O, nakita ni mo, ako nang isulod diri sa buho. O, nangyawid si San Agustin. Saan ko pagsulod, anang daku, anang tubig, niya isulod ni mo, anang gamayang buho. Ana, o, layon, kung sige, ingon sa bata, ingon ng bata nga. Kung imposible nga masulod ning lawo diri sa gamayang buho, akong gihimo, mas imposible nang nasi mong huna-huna. Then, nangyawid siya, actually, lingi ba nga, oh ana, paglingi niya, yung pagbalik niya tanaw sa bata, nawala na ang bata. Di naghinuktok siya maayo, kung siya mensahe ato. Ang mensahe, mauna nga, undangin na nagtugkad ng Diyos. Kaya di mo na matugkad. Iinan siya sa bata, kung imposible ning lawod, masuludan ning buho, akong gibuho, oh, mas imposible ng imong yunahuna nga tugkaron ni mo ng Diyos. Saan ni mo pagtugkad ng Diyos? Nga, ikaw, limitado ra ka niya. Imong tugkaro ng way limitado. O na nga, na, sulbad. Sulbad ang pangutanan ni San Agustin. Nga, dili day na to, na, kana ding ubang mga butang nga, di na yun na to matugka, di na ta ng tugka na na. Kay, o, ang ato, kung sa regi, padayag sa Ginoo, more na ato, di na ka mo,
mo bitaw akong anak, pasaylo ako nak, naminaw karon. Usay mapikon ko usay pangutan-on ko maglisod kog tubag na yung pangutana kay grabe kay mangutana akong anak. Okay. Okay. So mao na nga iko nga na naagay di na tumatubag. Kay naman na sa Deuteronomy 29:29 nga dili tanan gipadayag sa Dios na yung mga tinago. Ang ato alang kuno kanang iyang gipadayag. Kay tungwa na gipadayag nang saan ano to kabalo ana nga man gipadayag. Munang magpataka lang daw usay. Mao nang agi nitong pataka maghimo lang tagatuang kaw galing tinuan. Di ba? So mao na no mga tinahod nga tipaminaw example la mao na gumikan yan tuwa na gyud maglibog si San Agustin. So pangiya lang ug unsay iyang gasas Ginoon niya iyang gigamit mo nang daabot sa libro nga nasuwat nga nindot ra bagi panggamit nas mga teologo. Dili lang dali katoliko nga teologo gagamit ana nako ni hibaw-an mga protestante gagamit anang libro ni San Agustin. Oh. Mga protestante gagamit ana. Banggiitan ng teologo si San Agustin. Oh, kanang kung ako malimot kanang iyang libro nga The City of God. Hmm? Pagkanindot anang libro ha. Hmm? So, mao na nga ugun sa regi gihatag sa Ginoo na tumuro na yato. Di na ta mag-uting kay kalot atong di na yun matugkad. So, ay, di ba, mabuang ka. Muna yung lagahan ng mabuang aning Biblia. Dili tungod sa Biblia. Oh? Dili, kina ito mga pamaagi o sa pagtuon sa Biblia. Kining tawhano na ito mga pamaagi. Hmm. So, mauna. So, biyaan sa na ito ng ganang pista. Okay, biyaan sa na ito na. Yeah, sa tema na to, pista atong i-focus pag ayaw na, no? Mga eksoon. Mo, hisgot sa tao, kuan. Gani na, God, nagsamtang ga, preparar ko kay Manhidris Estasyon. Nakadungog ko o sa katuluman nun, nga gisgutan ng tradisyon. Gisgutan ng tradisyon. Pero nalipay ko kay ang maong leader, itong ilang gitawag ang ilang leader o father. Stupa. Yung ko, ay, di dahil sila supak nga ka ng usag ka mensahero, tawag o nung father. Kaya kasagaran ko mga religion ron, supak yun. Magtawag o father anang ilang pastor o ministro. Agi lagi anang Mateo 23:9 ba? Nga naingon ko nung Kristo nga, ayaw mo pagtawag o amahan diris yuta kay usara inyong amahan tuwas langit. Sabton man yun anila nga, but pasabot ko no ana, dili tawag o ng spiritual teacher o kanang mga pastor, ministro o father. Mo man ay sabot sa uban mo na nga dili sila mo tawag og father silang pastor agi anang tekstuha. Hm? Mo na pero kung imog yung litrahon wala man giingon diha nga ang gipasabot diha nga dili tawag og nang pastor og father. Kay gani kung ato nang basahon dili lang kay father may gidili diha. Basahan ninyo na Mateo 23:8-9 hangtod 10. Di ba ang giingon diha ayaw mo pagtawag og magtutudlo. Kay usara inyong magtutudlo. Ayaw mo pagtawag og pangulo. Kay usara inyong pangulo sa bubas Kristo. Ayaw mo pagtawag og amahan. Kay usara inyong amahan tuwas langit. Dili na kay amahan diha. Nyo wag yung giingon diha. Ayaw mo pagtawag og amahan sa inyong pastor og ministro. Dili. Bisan kinsa diris yuta. Huwag man giingon. Pero ang sabot sa mga dili katoliko, ang pastor ko og ministro mo yung ipasabot, anak, dili tawag og pader. Dili, oy, pataka lang mo. Silo ako. Basaharagun ninyo ha? Atong basahon, di na malangan ako. Di na ba na mugod akong priority topic? No? Giingon niya, ang giingon niya, ayaw mo pagtawag og amahan, ayaw mo pagtawag og magtutudlo, kaya usan niya magtutudlo, buot pasabot si Kristo. Na kung literahon yun na ito na, may yung tanga, pagkat kita tanan hapit, nakasupak, anak, kay tagun mo na ito nag-teacher ng mga maestra, skulahan. Oh, may yung pangulo, ayaw pagtawag og pangulo diri. Resyuta, pagkadagang pangulo na to. Nay pangulo sa fraternity, nay pangulo sa organisasyon, dapat ay presidente, pangulo na. Oh. Oh, din, ganang tatay na to sa pamilya. Oh, papa man na. Taugo man itong tatay, di maigo, mga igo man tang tanan. Kay, waman na, giingon diha nga, ang pastor at ministro, dili tawag og amahan, pataka lang. Raspa na tanan. Sa mga exegesis nga katoliko, ana.
Oh, so may pagsabot ng Katoliko, ana, dili ingon na naon pagsabot. Ang background, ana, basahon ng tibuok passage sa Matthew 23, sugdon sinugdanan. Ang ipasabot ni Kristo diha, ang mga batasan sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod nga may lang mubuhat sa tinuhuan, pero ang batasan mapahitason. Suko ang Ginoo ana nga kanang pagka mensahero sa Dios, kanang pagka sulugoon sa Dios nga imong gamiton sa pagka pagpataas. No, suko ang Ginoo ana mo nang ningon siya ayaw mo pagtawag og amahan o pangulo o teacher diri. Amot pasabot sa Ginoo ana nga dili nato gamiton ng titulo sa Dios, dili nato gamiton ng titulo sa Ginoo sa pagpataas. Kanang bang manghinambog ba, kanang ginalot. Oh, ang ipasabot ni Kristo diha, kining mga tawhana, dili ni angayan sa akong titulo, dili ni angayan sa titulo sa akong amahan. Kay unsa iyang giingon diha sa Mateo 23 versikulo 11, ang labing dako diha kaninyo. Ang labaw diha kaninyo, no? Emphasis mine, no? Mao kadto mga tao nga magpaubos. Kay unsa iyang giingon, ang magpaubos, ang magpataas ipaubos o ang magpaubos ipataas. Una yung mensahe niya, ang but pasabot niya, kung mapahitas un ka, ipaubos ka. But pasabot, dili ka angayan aning titulo nako nga magtutudlo. Dili ka angayan aning titulo sa akong amahan nga amahan. Kaya ang gusto sa akong amahan, gusto nako, kinsa tong buot mo sunod nako, magpaubos. Kaya kung magpaubos ka, ako kang ipataas. But pasabot, angayan ka sa titulo sa nako o titulo sa akong amahan. So, mauna yung mensahe, ana. Dili kayo dautang yung pagtawag ug amahan sa pastor ministro. Basara, God, 1 Corinto 4:15. Kung supak ba si Apostol Pablo tawag ug amahan? O, di mambir ha, dili namin yung si Pablo. Single na, celibate na. Muna, example na ito sa pare nga dili minyo. Basara ninyo sa Biblia. Si Pablo, dili na siya minyo. O, pero anong niingon man siya diya sa 1 Corinto 4:15? Ako nahimong amahan, Father. Samay yung balita. Ano man, kaya ka na laging pastor o ministro o kanang pastor sa Ginoo ba? Ministro, kaya kanang pare, pastor ba na? Ministro, lain-lain lang termino, pero maura na, no? O, sulugoon man na. So, kay sulugoon na, katungdanan na sa sulugoon, sa ato pa, ang ngayon, anang titulo nga pader? Moses Mangali, dili lang kay pader. Giingnan pagyud sa riya sa Dios sa Exodus City 1, Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Dios pagani. Basahan ninyo Exodus City 1, giing Dios gyud mismo may gaingon ni Moses, giingnan siya nga Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Oh, wa gani mo kisi-kisis Moses ingon gay siya nga no, dili ko Diyos, dili ko parehas ni mo. Kuan, Ginoo. Dili lagi parehas, pero ang gipasabot sa Ginoo ato iyang katungdanan, labaw. May yung ikaglabaw, may laing labaw, Diyos. Kanya, kiniligod sa kalibutan, na amang goy pilion ng Diyos nga iyang representative, but pasabot iyang leader, labaw. Muna imong katungdanan, iya sa Diyos. Muna nga, tawgog Diyos na imong katungdanan. Sabot. Kaklaro, ana. Tawgog Diyos ng imong katugdanan kay iya na sa Diyos, pero personally dili gyud ka Diyos. Pagka Diyos gunay mo nga nagog kay sinugdanan, nakikatapusan, mamatay ka, ang imo lang katugdanan iya sa Diyos, mao nang gitawag og Diyos ng imong katugdanan. Katugdanan lang ipasabot ana. Kay liliman ka ang mga tao motuo, kinahanglan motuo nimo kay gihimo kang spokesman sa Diyos. Mura po ng pare. Ang pare, ang iyang katungdanan, may father. Pero mahimong magpabadlong siya kung magpabadlong siya. Klaro man na. Okay. Now, mga ikson, dito ta, katong tradisyon ba? No? Katong tradisyon? By the way, napa dito yung sa kasita sa Biblia sa 1 Juan 2:18. Sa 1 Juan 2:18, niingon si Juan sa mga magtutuo iyang giingnan mga anak. Ang iyang address sa mga believers, mga anak, na kung dili pa Katoliko o prinsipyo si San Juan, dili unta siya moingon sa mga tao, mga magtutuo, dili unta siya moingon nga mga anak. Ang iyang undang isulti, kanang address ba sa mga dili Katoliko ron, kay mahadlok man tawag na ilang pastor o ministro o father, unang moingon ra sila, brothers and sisters.
di man po nadautan. Sakto man na pagpakita nga mga igsuon yun ang tanan. Pero si San Juan diha dili mahadlok tawgon og father. Kay imbis igsuon iyang lutukon, ingon man siya, mga anak sa King James children, bagani. Children. Oh, ang mga tao iyang giingnan, mga anak. Sa ato pa, dili siya mahadlok tawgon og amahan. Kay kung moingon gali kag mga anak, siyempre ang anak moingog tay, father, di ba? Eh, kanang anak, di ba tawgon sa amahan moingog, anak, di mo tubag po ng anak, father, amahan. Oh, kung mahadlok pa, si San Juan tawgon og father, igo raon ta siya moingon. Inana raon ta iyang gilitok niya sa 1 Juan Kapitulo 2, 1 Juan 2:18. Moingon ta siya, mga igsuon. Oh, mga igsuon. Pero dili mga igsuon yang gitermino. Ang yang giingon, mga anak. Sa ato pa, dili mahadlok si San Juan tawgon og father. Kay kung mahadlok pa siya tawgon og father, isip ministro, eh dili siya maingog mga anak, ingno niya mga igsuon. Basahan ninyo, 1 Juan 2:18. Money, Catholic faith apologetics. No? Then, pila naman lang, mga 10 minutos na lang, no? Atong isgutan ng tradisyon, kay gisaway mangguning tradisyon. Now, mga igsuon, kung mag-isgut galitag tradisyon, there is Biblia, ako na lang idritswa, kay apiki ang oras, taghan pa unda akong isulti, no? Kining tradisyon, ang gipasabot ni Kristo dihang dili maayo nga tradisyon. Katong mga tradisyon ba nga, wala niya magusto. Sama itong mga tradisyon ba sa mga Hudyo sa una ba nga, na sila'y tradisyon nga, kanang muingon sila nga, naaunta sila ikatabang sa ilang ginikanan, unya, muripyo sila. Di sila kuno mutabang sa ilang ginikanan, kay katukon ng ilang itabang unta, ilang ihatag po dito sa templo. Bot pasabot sa simbahan. Oh, mura po maayo ba? Kay, dili na ko ni itabang sa kong ginikanan kay para ni sa simbahan. Amura pong tarong kay sa simbahan man. Suko ang ginawa. Suko ang ginawa ng klasiyas tradisyon. Nga, kay ang prinsipyo ko niya nga, ang pagtabang na to sa itong ginikanan nga nagkinahanglan, act of love. Pagtulunan man niyang gugma. Niyasa namang love di haron nga, mingong ka nga, di ka mo tabang sa imong ginikanan kay para na ni simbahan. Dili, kanang duha imong tagag importansya. Kaya ang imong ginikanan na kinahanglan man si imong tabang, kung naaka ikatabang, mutabang ka. Lain po tong mutabang po ka simbahan. Dili kay, di lang ka mutabang si imong ginikanan kay para ra kuno simbahan. Nawala ng gugma na. Wala ng essence of love, ana. Muna yung usa sa example nga tradisyon nga gisaway ni Kristo. Basta harag kung nag-ayo ng gospel. Naa pa. Tradisyon. Kanang, no, katong mga Hudiyo sa una, katong ilang kinaraan nga interpretation ba nga, muragkuhan kay sila, particular kay sila ng kalimpyo ba nga physical. O nga, kinahanglan yun, manghugas yun ka, simong kamot, ayak ka mukhaon. May lang sila o kanang, kanabang kalimpyo nga, kanang inana, physical. Pero ang ilang mga kinaiya, maot. Maot. Mauna, si Kristo di siya ganahan, ana nga, may lang, para sa kuhan, may kaya panglawas ba, may kaya kahimso kay imong lawas. Hunaw yung ka, vitamins pag yun. Paayo-ayo yung silawas, pero ang imong kinaiya maot. Di, ganahan ang ginawa na. Oh, morning class, mga tawala. Morning class, yes, tradisyon nga batasan sa mga Hudyo, di niya ganahan. Pagtulunan sa taong, di niya ganahan. Pero dili talang pagtulunan sa tao maot. Diliwoy. Kanada itong mga teacher na may mga pagtulunan diyan nga wa sa Biblia. O, oh, parang ng science, mathematics. Oh, wala na sa Biblia. Oh, mugna raman nagtao. Invento raman nagtao. Pagtulunan raman sa tao. Pero ano nga itong malangin ang isunod? Guwapo pa mga lahat itong mga grado. Oh, kay dilitan ng pagtulunan sa tao makadaot. Kadtong pagtulunan o tradisyon sa mga tao nga dili maayo, mo ito'y ipasabot ni Kristong tradisyon nga dili na ito awaton. Pero kanang tradisyon na ito, mga Katoliko, dautan bago na, kanang magpasidungog tag mga santos. Kasi pagkadautan na, magpasidungog tag mga santos, kay gihimo po na itong panig-ingnan ang mga santos. Muna ipot pasabot. Kanya naman tayo basis, ana, scriptural support. Kanang sa unang Korinto 11 nga nag-ingon si Pablo nga, himua po ko ninyong panig-ingnan, usunda po ko ninyo, maingon nga akong gisunod si Kristo. Tanawa, di ba Katolikong dako si Pablo?
ano man, dili sa supak anang himuon pong example ng mga santos. Kaya ang ubang relihiyon God, basta gani himuon pong example ng mga santos, madaga na ko nung tigpot taliwala. Dili na mao. Kaya we are all, kita mga Kristiyano, we are one body of Christ. Tinuod nga daghantang membro pero isipon ta nga usa ka lawas nga mistiko ni Kristo. So kanang atong matabang, kanang atong mahimo di asulod simbahan, giisip na diha nga nausa, kanang atong mediation, kanang atong intercession, nausa na diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kay si Kristo wala gahinakog sa iyang buhat sa intercession. Kanading gisugo niya mga apostol pagsangyaw, mediation man na. Intercession man na. Nga, nakat-on ang uban, pinagi sa imong wali, nga dili gud si Kristo mo'y nangunay gud wali, ikaw na may gawali. Nakat-on, naluwa sila, pinagi ni mo. O diba, nahimo ka intercession, kuwana na, tigpataliwala. Una, dili na contradiction. At tangin ninyo kung madiscuss na itong ayon ng Communion of Saints. No? Kay, ang tinood, wa man tamo supak, anang 1 Timoteo 2:5, nga si Kristo rin tigpataliwala. Pero, ayaw king na nga kanang pagbugtong tigpat pagpataliwala ni Kristo, wala na niya gishare ang ubang mga buhat ana. Katong kamatayon dili to ma-share kay si Kristo ramay namatay, pero kanang pagpataliwala pinagis pagsangyaw. Oh, pwede ta kahimo ana. Mo manggaling ni ingon si Kristo ang Pablo day diyan sa 1 Timoteo 2:1 before anang 5, basahan ninyo sa King James Version. Unsay giingon ni Pablo? Kanang mga pag-ampo, mga pangaliupo o mga pagpataliwala sa King James intercessions, pagahimoon ko no sa tanang tao. Sa tanang tao, hadi lang kayo mga santos, bisag ikaw karong naminaw diha katulikog, di katulikog, gisugo kas pagpataliwala. Di lang kay Maria, di lang kay mga santos, nga naman, nga nung gisugo man kas pagpataliwala, kay gisugo ka nga mutabang sa misyon sa simbahan. Diba, inigtabang nimo, tigpataliwala ka. Di ba ano man? Kay ano man ang uban makahibalo nga sa pulong sa Ginoo pinaagi nimo, di ba? Pagpataliwala magandang abogado das korte. No? Mao na. Nya dili man na binuang kana galing mga kamatuoran, tradisyon man na. Pero tradisyon ng Kristohanon. Basahan ninyo sa 2 Thessalonica 2:15. Ingon dia, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi guwali nga binaba og sa suwat. Oh, guwali nga binaba sa King James wala butang igwali nga binaba, no? Pero sa ubang hubad sama sa Revised Standard Version og sa uban bisag gi-refer gali na ko sa Greek o sa ubang mga translation ng sa Saksi ni Ubay na napo. Barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinaagi guwali nga binaba og sa sulat sa ato pa kini mga kamatuoran nga gitudlo sa mga apostol. Tradisyon gihapon ni. Nganong tradisyon? Kay ipasapasa man unsa man day meaning anang tradisyon? Ipasunod, ipaawat pud sa mga musunod nga mga henerasyon. Mao na nga bisan ang Christian teachings, Christian practices, tradisyon na. Pero bantay taan ang tradisyon. Kay dili tanang tradisyon maayo. Na ay tradisyon nga daodan, dili maayo. Kanang musupak sa pagtulon ani Kristo. Pero kanang atong rosaryo, be. Mayon sila tradisyon man ao tinuod na kay magsigitag rosaryo. Basahas sa Biblia nga daotan na nga tradisyon. Mayo balik-balik man sa mga pulong. Wa, sa Biblia, wa bud ay balik-balik sa mga pulong. Basahan na Salmo 136, di ba? Mura nag litania. Ako'y makabasa ana litania gyud. Basahan ninyo Salmo 136. Okay. No, ako lang gitagaag kinabuhi ha. Wa ko masuko ninyo. Gitagaan lang na ko kinabuhi ang kuan ba atong mensahe. Tungod po na is problema na to. Problemas panagbahin-bahin. Kaya usar naman yung utok aning panagbahin-bahin na to, demonyo. Kaya ang demonyo, gusto kita mabahin-bahin ta mga Kristiyanos. Pero pasalamat na lang ko sa atong panahon ron kay ubay-ubay na ng mga Katoliko nga nibalhin, dahil nibalik. Daghana. Sa Victoria manggaling, no, di lang ko maghingalan. Okay, naay na tabangan na to. O nibalik na yun, no, sa Kaborn again. Nibalik na yun sa pagtuong Katoliko. Atong gitabangan manggali ni Duol Tagpari on saon nga makabalik. Dayon, napo ko'y nadunggan, ay nag-text na ko, nga na ay alliance ko nung sigig paminaw sa itong programa. O, then, nangayon manggali sa kong number. Okay, hinaot nga, kuan, magkugi pagyog paminaw sa itong tulumanon, no?
Sige lang kay mabot ang panahon nga na i-revise na ko sa atong tulumanon siguro kuan sunod siguro bulan ba sige lang mo announce ra ko nga kanang every Sunday man atong programa. Okay, himuon nato nga ang usa ka Domingo ana himuon nato question and answer tanan, so modawat ko pangutana. Pero kuan lang i-announce ra ko ang schedule sa karon mo, focus lang sa ako sa teaching ha. Dayon mo announce ra ko kung kanus ata mo sugod anang usa ka Domingo o usa ka bulan igahin nato sa inyong question, no? Text ba or any bisan pagali call. Kung masugot akong amigo diri sa Atbang. Okay. Okay sa technical side. So, okay. Okay, katong mahitungod sa death penalty ako untang hisgutan pero wa na ko igong panahon, no. Kay naa may bag-ong programa nga musunod mao na nga di na ko hutdon ning atong kuan. Kining usa ka oras mobilin tag 5 minutos ato ning ihatag pod para maka feed pod og commercial ba ang atong amigo dito sa technical side si Danny. So, okay, so wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, sa atong landong obispo diri sa Dakbayan o sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Kairmari, ubana sa mga kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Ubanas ni Iksundan nino sa technical side o ni Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Platchomo Nationwide.